So sa ka. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Bingo. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Hello. I can see it. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mukining sa kalalaki nga taga Cagayan de Oro City ang at magtatampo nagdasangan nga Bingo. Recorded by Radio Mo TV. Kagwapa ba yung bayhanoy? Niriak mo na akong heart nga nakakita niya. Ba! Alaga! Kung kabay mo ko eh. Ibo mo gipakuyon? Nansa di ka? Kano nagnisimang kang ikaw ra? Sige kong scroll bay. Nya, niya may niagi sa kong wall. Nawa, niriak mo kong heart. Asa ba? Dara ba yun? Uy, hala. Kagwapa ko din eh, bay. Kwapa bitaw? Kwapa kasi bay. Nyaw, sa may plano ni mo. Ako nang suwayan og chat bay. Og ako sa siyang i-add friend. Ay, salamat kay iyan akong gi-accept. Ako ning tawagan, be. Kumusta? Okay lang. Nanawag lagi ka. Nalipay ra ko nga imo kong gi-accept. Mao ba? Mao gani mong real name? Amanda? Yes, Bingo. Hampot, uy, nganong Amanda may gipangan sa akong parents na ako. Ikaw, mao gini mong name? Bingo? Mao gani ang tinuod kong pangan, Bingo. Asa di ang inyo ha? Di ako ron sa Cebu City. Ikaw, asa man inyo ha? Taga Cagayan de Oro ko? Mao ba? Ganahan di ako makanhaan ng lugar na ay. Ari yun niya, aron magkita ta. Pohon. Bingo, mag-story lang unya taog sab ha. Kay nakoy meeting good, basig maliit ko ba? Sige Amanda, mag-istorya lang tayo sab. Babush, bye for now. Bye-bye. Hindutas ang gibati ay nga. Nagkasulti namin ni Amanda. Naunsa ka Bingo nga nagtingsik man ka? Ma? Wa ma eh. Nalingaw ko sa akong gikasulti sa phone. Oy, kaon na oy. Kay luto na tong sudan. Ma. Kumusta, Bingo? Niya, gimingaw ko ni mo. Tariyas data. Gimingawas ko ni mo. Amanda, pwedeng i-on mo ang imong kamera? Ha? Bingo, pasensya na ka ha. Hinay kay wifi diri sa amo, uy. Sige lang, good. Storya lang good ta, bahala o dili makita ang akong now. Akansi ko inida. Ikaw, nakakita ka na ko. Pero ako, makakita ni mo. Sige lang, good. Bitaw, okay ra eh. O niya, sa may atong storyahan ron. Bisag unsa lang. Sige. Nya, kumusta man mo si Amanda? Sige na tawag bay. Tawag ra. Oh. Pa di mo magkauyab. Wa pa bay. Astay hina. Sa matawag ka, uy. Inampik ba? Ay, pag nangilangay diha, panguyab bidayon. Bay, ako pa siyang gipaanan bay. Kay, basin maidlas ba? Kung akong dali-dalion. Panguyab binanawin, unsa man kay basig naghuwat ra na siya nga imong panguyaban.
ako? O na, Amanda. Sa sige na to, tawag-tawag ba? Manulay ako nabantayan nga, mingawon ako nimo. Pero may nakang makahasol sa kung nauna. O hangtod nga, nibati ko gugman mo. Bingo. I love you, Amanda. May chance ka kunin mo? Ang tinuod, Bingo. Parehas mga tungibati. Tinuod, Amanda. Nahigugma sa ganako. Oh, Bingo. Love na sa ako. I love you. Salamat, Amanda, kay nakagusto sa di ka na ako. Salamat, Yugayo. Recorded by Radio Mo TV. Bingo! Unsa ka bay? Gusto ko tamang kagadi Amanda. O bay, uyab na mi. Mao lagi, bingo na ka. Ah. Parehas imong pangan nga bingo. Maorday na. Oo. Mo na. Klaro na mi. Ito congrats kay nakauyab lagi ka. Di pa sabi daw kay ko bay. Nga, parehas ang mong gibati ni Amanda sa usag-usa. Nice. Yeah, good luck sa inyong relasyon, bay. Kumusta, babe? Babe? Muna akong gustong tawagan na to, babe. Okay ra mo nga. Muna itong call sign. Okay ra, uy. Ganahan ko. I love you, babe. I love you too, babe. Babe, Oh, ang samin, babe? kuan ba? Dugay-dugay na magita nga nagkauyab. Pero hangtod ron. Wapagid mahitabo nga magsultian na ita nga o nang imong kam. Ansaon mong good, uy. Hinay kang internet din eh. Maglagot ka ni ko. Mao ba? Lagi, babe. Naman ko eh, dagan nga gipost din ha. Kana na kita naawa. Okay Roy. Babe, may mo kung hatagan sa imong address? Nga naman, babe. Muali ka? Di man matagaan na to ang panahon. Base na makaana ko Cebu. Makita tas personal. Bitaw, no? Sige. Ako isandi mo nga akong address kay mas ganahan ka mo ari og Cebu. Sige, babe. Unsa to ba? Madlog magpakita si Amanda sa yang naong? Bay, Mark. Uy, Pila na gud mi kabuhan nga nakauyab. Siya, makakita sa unaw. Pero ko, wagad kay, di man iiunang yung kamera. ay. Nagduda man ko bay. Ano sa may yung gidudahan? Nagduda ko nga dili tinulang naong ni Amanda ang iyang profile pic. Mao ka, bay? O posible pa gid bay nga may diferensya na siya sa iyang lawas. O di ba minyo na siya? Ug mahadlok nga makita siyang bana. Di lang unta na mahitabo, bay. Kaya kung mahitabo nga may bana si Amanda, mamatay gitingali ko sa gaguol, bay. Bebingo. Ngano ni katawa mga babe? Kaysa may lili magkatawa. Ganingon mga ba si Pipa na ako. Nanikuro lang ko ba? Basig minyo ka, niya naguyab-uyab ta. Babe, ayaw ka bala ka. Pure ko nga dagan, no? Wa ko'y sabi. Salamat, babe. Ha? Unsa man to kag Cebu? O bay, Mark? Magtukog Cebu. Kusa pa ka dito? Ako nga tuon sa Amanda, bay. Ako siyang surpresahon. Nakadumdum di ka? May address mo siya gihatag na ko. Ako siya tuon, bay. Kaya gusto na kong makakita niya sa personal. Sige. Nya, ayo-ayo na lang si mong lakaw.
Mao na ni ang address ang gihatag ni Amanda. Mao na gini. Makakita na gid ko sa akong pinangga ron. Manang. Excuse me. Unsi ato dong? Nang. Nakaila ka ni Amanda? Ay, nakailapan. Ilado mo na siya din he. Mao ba? Asam siya pwede na akong makita, nang? Kana diha ay. Naasiya ng parlor. Salamat, nang. Maudi nga gwapa kinis Amanda sa picture. Kay, pirmi din niyang giatiman ang iyang kaugalingon. Ngayon ako sa parlor. Gusto lang ko diretsoy. Aron, masurpresa si Amanda, inikakita niya na ako. Unsi ato, amigo? Ikaw si Amanda? Bingo? Kadiyo tagod. Ang imong tingog ko ang imong naong. Si Amanda gud. Pero nganong ingon ana ang imong pamayhon? Kuan, Bingo. Kining... Ano? Ikaw si Bingo? Ako yung Arman? Arman? Si Arman pala siya. Dili Amanda. Mahimo ba ta magsulti nga kita ra Amanda? Pasaylo ako, Bingo. Mauna niya tinuod yun nimong tingog. Bingo. Nganong imo mo kong gilad? Nganong napatuom ka nga tinuod kong babae? Irbayot man ka? Paamanda-amanda ka pa? Arman man ka? Pasaylo alang ko, babe. Ay kung tawag ka, babe! Kaya giluod ko nimo! Pasaylo alang ko sa kong gibuhat ni mo. Ako naman gud kang gikalingawan. Maula nga, kung mag-istorya ta, akong usbo na nga kong tingog, nga sama git sa usa ka babae. Umo na hinungdan nga na in love ko nimo. Kay babae ka katingog. Kung babae sa nitanaw ng imong profile pic. Pero ikugan, di kang dako. Gusto na utaw ko nga mo, ang kunimo sa tinuod nga dili ko babae. Nga bayot ko. Pero nahadlo ko nga, mawha ka na ako. Nga dili na ka mukontak na ako. Kaya ang tinuod, nalot na sa kunimo, Bingo. Nahikog man sa kunimo. Og karon nga nabuking naman kunimo. Nga nasayod ka na sa matuan ako pagkatao. Dili na mahitabo nga magsamok-samok pa kunimo. Nga malawag pa kunimo. Pero, og nawaton kunimo isip higala. Ikalipay ko ka na, Bingo. Amanda, I've been alone with you inside you pants outside my wa ko magtuo nga ang Amanda nga akong gihigugma. Usab day kabayot. Sa pagkakaroon niya ako sa Bangkok, Thailand, nagtrabaho isip chemical engineer. Og may mga higayon nga mag-chat ni Amanda kon Arman. Kay ako naman siyang gidawat nga usa ka higala. Og may higayon nga mga tawa mi sa mong sugilanon sa gugma. Og kon makakita kog ladyboy diri sa Thailand, ako ma-recall si Amanda ug ang among love life. Tinanan ko to. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. And more power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka mga higalan kaagi ni Bingo nga taga Cagayan de Oro City. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga regulahan. Hello. hello. Ang mong kaagi gibuhatan no duha sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higalag mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papanaw sa inyong nakalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit.
I-address lang na ining to naman nun. Handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. Recorded by Radio Mo TV. Handumanan sa usa ka awit. Maayong ato kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jenny. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, ikaw at ako. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano ba dahil siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Katipunan, Zamboanga del Norte. Ang ato matatampo ay dahil sa nga Jenny. Day, Jenny. Labi ay gusto makig-ila-ila ni mo. Ha? Kinsa man day? Akong igagaw. Yaon sa man na, gwapo na. Natural. Gwapo, baya ning kaliwata na mo. Mani akong giingon ni mo, Day. Ako igagaw. Gusto makig-ila-ila ni mo. Si Edon. Hi, Jen. Kagwapo niya. Uy, Day. Tuwata sa na iyong kamot. Uy. Bitaw, laylay na kaya nga akong kamot ay. Huwag din mo dawata. Hello, Don. Salamat intang. Gidawat na gid ang akong kamot. Miga na ta, Jen, ha? Sure. Salamat intawon nga imong gitubag, Jin. Ikaw ni Don? Ako intawon ni Jin. Ah, mao ba? Nganong nanawag man ka nako? Gimingaw ko nimo. Oh, unsa? Pag sure, oy. Nga nagod itaon kami nga man ka nako. Tinawag bitaw, Jin. Sukad lang nagkaila ta. Magsige na ko kung nakakani mo. Mayuha mga ka. Dili na antik, ha? Nagsulti na ko ni mas tinuod. Jen, dili ka busy? Dili man. Ngano di ay? Muna ko rin sa inyo, ha? Ngano man, mag-unsa mo ka din sa amo. Musuroy lang ko. Okay rin mo nga muna ako sa inyo. Ikaw. Noon sa ko, uy. Nagsige mo ko kagtutok na ko. May isulti ko ni mo, ha? Ayaw na kasuko. Unsa man na? I love you. Edun. Manay tinuod, Jen. Nakagusto ko ni mo. May chance pa ko, Jen? Wa ko makapangandam ini da. Pwede ba doon nga ako sa huna-hunaon? Hala, no? Huwag hindi ay makapugong sa intipati. Naguyab gid ay di mo nga akong igagaw. Wala gitay, uy. Unya, sa may plano ni mo. Maayo ka nga ako siyang sugtonday. Aw, kung may gusto ka niya, Day, sugtaon. Tinuod, Jen? Imo na kong gisugot? O doon, uyab na ta. Salamat, Jen. Salamat nga. Wako na mo pa sa dugay. Basta isaad lang ginako doon ha. Nga daligi ko ni mo pinuangan. Oh, Jen. Isaad ko na nimo. Nga ikaw ra gyud ang akong mahalon. Ugwa na ilain pa. Dali aras panahon sa. Walang hibaw-ing ha. Tulo na dili kabuwan sukat na nagkauyap. Maugyod. Wala gyud. Maayo unta doon nga dili ka mausap. Dili na mahitabo, Jen. Ay, love ta kayo ka. Salamat doon. Ha? Mubiya ka din sa ato? O, Jen, Asa naman ka paingon? muadto kong syudad. Pero nga naman. Manarbaho ko, Jen.
Mao ba? Imo di ko biyaan din, he. Ayaw lang kong tuguon. Mubalik ra bitaw ko. O inigbalik na ko. Magminyo na ta. Don, Basta, isa alagin ako ha. Kadili ka mangitaglain din eh. gara ni mo, no? Nga nung ganitaon nga mangita magkuglain. Nga love man ti ka. Salamat, Jing. Ikaw sa ba? Ayaw ba igit patintal dito si mong atuan, ha? O, Jin, isaan ako na nimo. Ikaw ray gid ang akong malon, ug wa na ilain pa. Ayaw ko nagkuul-guul diha. Dili lagi na ko malikayan, day, uy. Ngumingawon ko ni Edon. Anak ginaday, labi pang love ninyo ang usag-usa. Maulagi, uy. Sige lang, tawag-tawag lang gud mo. Para pawas kamingaw. Kumusta naman ka, diha? Okay, Rajin. Nakakita na akong trabaho diri. Maayo hinuon. Ikaw, kumusta naman ka? Mingaw na kayo ko nimo. Parihas date, ha? Antos-antos lang na taron, ha? Kay iniguli na ko. Magminyo na ta. Salamat, Don. Paabotan ko imong pagpalik. I love you, Jane. I love you too, Edon. Noon sa Maris, Edon, uwa na magit manawag na ako. Dili na po makontak kayong number. Unsa man kayo nahitabo niya? Basig na busy lang today, uy. Grabe naman sabday, uy. Bisag unsa siya ka busy, basta makontak lang unta. Dili gid makontak iyang number, uy. Paabota lang, day. Basig manawag rato nimo. Pila na kabuan ang nakalapay. Wa na gid mo kontak si Edon ako. Nakalimtan na tingali ko niya. Unsa? Minyoon si Edon? Oh, Ojin. Muna isulti sa igagaw niya. Maunay nga wala siya manawag na ako. Kinakakita na ni siya glain. Bakakon ka, Edon. Bakakon ka! Tagay-tagay pa to ni Uday. Uy, day, ayaw palabi, uy. Sakto na nang imong giinom. Gusto na. Dito, day. Basig dili na unya ka makapauli kung hubog na kay ka. Nga sakit ang lagos kay buhat eh, doon tayo. Nagtarang mahanta ko sa mong relasyon pero nagita siyang lain. Kaslo nun pag yun siya. Ako'y mangayong pasaylo sa gibuhat sa kitig agaw, day, ha? Ano man tayo? Bati magod kong tao ngayon magkugiilisan. Kapalit-palit ba ako? Dili man, day. Kuwapa ni mo, ha? Muna ka nang gibuhat mo rin doon ako. Nga nang iyo ako gipasakitan. Nga numa. Kumusta naman ka, day? Okay na, day, uy. Nakamove on ako. Maayo hinuon, day. Lalaki rin na, uy. Makakita na ko og lalaki nga mo seryoso ginako, day. Maog yun. Ha? Imo gihatagan og numbers Edon nako? Ojin. Nagkita og gabilin sa syudad. Unya, nangaisig number nimo. Kay bago na ko iyang number. Nga na ngayo mo kuno siya number nako. Nga minyo naman siya. Ambot lang niya. Pabuta lang basig manawag na to nimo. Salamat ka, imong gitubag, Jane. Unsa may mo tuyo nako? Nga minyo naman ka. Gusto ko nga magkita ta. Nga naman ko no. Gusto na ko nga magkasulti ta sa personal. Edon, Dagan kong isulti ni mo. Mupauli mo ko diya sa ato. Magkita ta. nga nung napakita pa man ka nako. Una, gusto kong mangayo pa sa ilan mo.
Mangayo kag pasaylo sa imong pagluob nako? Sa imong kabakakon? Paingon-ingon ka pa nako nga ako lang imong mahalon pero nangita di kag lain. Natintal ako, Jen. Ang kuno na ko. Uyang ko kay nadako sa laing babae. Pero wa na mi. Unsay wa na mo? Dili ba mingyo naman ka? Wa ko madayon sa pagpagigminyo niya. Inay mga butang nga dili mi makasinabot. Ug nagbuwag na mi. Unsa? Ang tinuod Jen. Hangtod karon. Niya ka basta kong kasing-kasing. Hatagin ko higayon nga mahalon kapag usab Jen. Kay saan ko nimo. Iniining higayon na magtinarong na ko sa atong relasyon. Edon. Nahibaw ko nga mahal pa ko nimo. Buot-buot sa kada. Nga naman. Dili tinuod. Dili. Unsa man ka? Uy, magdakos man ka. Mahal pa ko nimo. Nakita ko na sa imong mata. Don. I love you, Jen. I love you. Daoy. Madaman sa tanimo. Nagpasabot lang na nga mahal pa ko nimo. Dili ba? Sige na. Sige na. Una. Akong ang puno na pakanako. Anak ba? Ay, kabala ka, Jen. Niining ikaduhang higayon ngayon maglatag nako. Dili ko ni usikan. Ampingan ko na ang atong gugma. Salamat, Don. O gusto na ko nga mine na ang atong tawganay, ha? Mine? Mine. Nga, buat pasabutan ha. You're mine. Akin ka lang. Kauwi, uy. Oh, bahala na ko eh. Basta kay love ka. I love you, mine. I love you too, mine. Sa ikaduhang higayon, gidawat ko ang gugma ni Edon. Ingon ang gitingali ni mahigog mata. Bisa na gipasakitan ka na, imo lang gihapon sing dawaton. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, dining akong kaagi. Ako si Teresito. Kining sugilanon nga akong ipabati kaninyo, panahon pa ni sa akong kabatan. Dugay na kining maong hitabo, apan lunhaw pa kini sa akong panumduman. Ug sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. A tear fell. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki kang taga Kalinan, Davao City. Apan anak karon sa Manila, Manimuyo. Ang atong magtatampo nagdasingan nga Teresito. Recorded by Radio Mo TV. Ay, salamat kayo wapalay manood. Wapag kumalit sa kong klase. Hi, Teresito. Hello. Gapuhagit mo, uy. Thank you. Una lang ko ninyo, ha? Sige, Teresito. Amping. Bye-bye. Love you. Kamog yun. Waiter, hopit naman lang pa ng babae din sa itong swilahan. Naibog mo. Kay, gwapo na ka. Bright pa good. Pero, bakit ko makabantay nga nakaikipanguyaban? Wapala sa kong hanahon na ang uyab-uyab ay. Kaya gusto ko nga makahuman ko sa kopag eskwela.
Kay gusto lagi ko mahimong abogado. Ha? Kaya ako magudi mo pangandoy, bay. Abogado, gin. Ubay, masya di kaluyan sa Ginoo. Ya mahimo kong abogado. Ang ako ba, nga, ninot pag makasuway ka, uyab. Kaya sa itong mga barkada, ikaw na lang ba yan mo, way uyab. Nya, mo graduate na bita ka mong tuiga. Ay, sige lang, God. Asa raman ulit ang uyab kung mahuman ako sa pag-eskwela. Sakto ang imong desisyon, nak. Nga dili ka una mag-uyab-uyab. Focus cute sa imong pag-eskwela. O, ma. Kay pangando gid ako nga mahuman ko sa ko pag-eskwela, ma. Ug mahimo kong usa ka abogado. Iyay. 10 minutos na lang kid magsugod ng among klase. Magdali ko kay strict ka ba kining among English teacher? Ay! Ay, sorry kayo. Wag na ako tuyo Nagdali mong ko. Ako na hiro kang nabanggaan. Okay ra, oy, Teresito. Nakailalagi ka na ko. Kitsa may dili makaila ni mo, nga sikat man ka din sa tug eskwelahan. Bright ka. Unya, mayo pag yung kanta. Thank you Pero alkansi ko inida. Nakaila ka na ako pero ako, wag ko makaila ni. I'm Helen, a third-year student. Nakaila ko ng hilin, bay. 3rd year na siya. Guwapa naman na siya. Guwapa bitaw bay. Puti niya, sakto sa height. Murag Chinese. Huwag nindot pagiglawas. Ayay. Murag nakasapot ng konta. Ha? Naibo ka ng hilin sa. O bay? Butang niya. Recorded by Radio Mo TV. Ay, naon sa mga ko Di man mawa sa kong nauna si Helen. Bahala na ni. Ako siyang panguyaban. Naamang ka kay sulti na ko, Teresito. Oh, naabitaw, Lin? Sige na, sulti na. Mulakaw na baya ko. Ay, sa paglakaw. Paminawas ako kadit. Unsa lagi nang imong isulti? Kuhan kining, Lin. I love you. Oh. Mao na tinuod, Lin. Love ka. Sure ka nga love ko nimo? Oo, love ka. Pila na gani ron kagabi nga, wa ko makatuog tarong kay nagsiki ko huna-huna nimo. May chance ka ko nimo, Lin? Wa man tingali babae nga makabalibad nimo, Ter. Kay gawas nga gwapo ka. Bright pud ka. Unsay buti may pasabot kan? Gisugot ti ka, Teresito. Tinuod? Lagi. Uyab na ta. Salamat kay Lin. Salamat kaya. Nga ko nimo pantusag dugay. Salamat kay kayo. Uy, nga sa ato ba? Nawa nang imong gisaad sa imong kaugalingon nga. Di ka maguyab-uyab. O lagi ba yun? Saan man nga. Nakakita man ko ni Helen nga mo kayo nakapapitik sa kong kasing-kasing. Oh. Okay ra na ba eh. Uyab-uyab ra bitaw na. Nganong dinhiday ta na noroy, Ter. Nindot ng gudinibog na o daghang makita ng mga langgam. Hinoon sad. Tanawag ko ng mga langgam nga namatog ko. Lagi sila mga paris Bitaw no? Murag ikaw paris ka na ako. Lagi. Ansa man ka? Kalit na mo nag-kiss doon ang naong nimo. Naguna-huna lang ko ba? Pila na lang kabuwan mo graduate na ka sa high school. Ganun di. Siyempre, malayo na ka na ako. Kaya mag-college na good ka. Samtang ako, high school pa. Yan sa may mong kadlukan? Nahadlo ko nga. Makakita na kaglain in eskwela ni mo college. Ayaw ka bala ka, Helen. Ako ni isaad ni mo.
hangtod nga ang mga langgam magpadayon sa paglupad sa kalangitan. Magpadayon usab ang akong paghigugma nimo. Salamat, Ter. I love you. I love you too, Teresito. Unsa lagi nang ihatag nimo nako? Kada sa ay sa bukhang yung mga mata. Nya unsa man? Pwede na? Kada sa Okay. sige, pwede na. Unsa ba ihatag nimo nako? Di araw? Panyo og mga pictures nimo? Ako nang ihatag nimo. O di apa gyud? Unsa na? My beautifully crafted love letters. Unsa ni? Atong kinuptanan? O ang pingin na kay basi dugi pa tang makita kay hapit na ba yung among graduation? O, Teresito. Ako ning ampingan sama sa imong pag-amping nako. Ha? Moadto na ka sa Davao City? O lagilin? Kay ato na ba ako mag-college dito? Mingaw na de ko nimo ani. Parehas to. Mingahon sa ko nimo. Pag-amping dito ha. Ikaw sa pagamping din Atagi lang sa di ko si mong address B. Kay musuwat lang unya ko nimo. Sige. Morning akong address. Dali sa panahon walang hibaw Ulam na ako kabuan din sa Davao. Si Helen ka, no? Kumusta na kasi, ha? Ay! Peter, magkasuwat! Hala, may suwat ko na ko. Sure ko, gikan din ni Helen. Paabot ako ining pizza ha. Kay magkita ta sa uyang mo rin. Love, Helen. Hala, mara siya Davao City? Si Helen? Huwag ari may magkita sa uyang rin? Pangandaman ko ni adlaw, ha? Helen, salamat ka. Nakita na gikan ako pag-usab. Ayaw pag-akos na ko, Teresito. Helen, gimingaw ko din mo. Parehas nang gimingaw sa usag-usa. Pero ayaw lang ko gaksa. Nga naman. Nagdali ko. Naala ko ihatag nimo. Ano sa manang ihatag na ko? Kini. Ako ning iuli ang tanan nimong gihatag nako. Ang sipot ni mo ipasabot inilin. Makigbuwag na ko nimo, Teresito. Kuhaan ni. Nga naman Ano sa mahinugdan nga imong makubuwagan? Ha, Helen? Diha ka na. Helen, edit lang. Helen! Helen! Kasakit na kibuhat ni Helen ako. Iyak ko gibuwagan. Sabay ko hinungdan. Ang mama ka na ni Helen. Ang ikasugat niya. Sa ato pa. Pagbuot siyang inana, pabuwagan ko. Sakit sa akong dukan, Sakit ang kipuat ni Helen ako, Sus! Sambong ka sa nagsibiro, Kapag nagsakit ng akong dugan, mo pag ginagipatukar. Gitiwasan pa pininood ko sa music. Kalit sa buhay. Anong iya mo ko kibuwagan?
May manong siya rin babae sa kalibutan. Hindi kamot ko sa pag-eskwela. Ano mabuta ko nga kung ipangandoy nga mahimo kong abogado. Pa, ito na mi ha. Tadilo, ito na yan. Papay, Tadilo. Paano Tadilo? Sige, pag-amping mo. Balik-balik ko niya mo, ha? Oh, Tadilo. Pagkapaspas gyud mo dagan sa panahon. Walang hibaw Nga may mga anak na ko. O doon na mga apo. O labaw sa tanan. Naabot na ko ang akong gipangandoy sa kinabuhi. Nga mahimong abogado. Uy. Ang ako pa ng classmate sa high school di ay ang nanawag ni Consing Gonzales. Hello, classmate. Hello, Tony. Ikaw, Gitsing. Ayaw kong tawag kag attorney, oy. Naunsa man ka. Mura man kag dili classmate na ko anang kalaki, ha? Mo po daw Ug dito mag-attorney good, kaya bugado biya ka. Ay, sos, mo. Mas ganahan kong tawagon ko nimo og Tere. Sa man, may tuyo ka na ko? Nawag lagi ka? Pahibawon ta lang ka, ganatay Grand High School Homecoming Reunion. Tambong ha? Oh, sige. Mutambong yun ko. Kumusta naman mo, oy? Ay, Ter. Di na yun muli kayan ka. Gibira tas katigwang ho nini. Mao yun. Si Kuan ba? Kumusta naman? Naibaw na ko kung kinsa imong ipangita. Si Helinda. Ay, ikaw yung classmate. Ay, si Helinda. Taka na. Oh. Hi, Helen. Hello, Teresito. Nibiya gyud ka sa imong grupo og niarigid ka nako. May tuyo ka? Bisan tuhod og mga tiguang na ta, pero nalipay ko. Nga nakakita ni mo, Helen. May ipangutana lang ko ni mo. Oh, unsa man na? Nga no man tuod nga gibuwagan man ko ni mo, Len. Biyuda na baya ko, Terry. Kung ikaw pa ang akong nabana, patay na gyud unta ka. Maong sakto na gyud nga dili kita ang nagkadayon. Kay bisag mga tiguang na ta, buhi pamanta. Helen. Bitaw oy, Teresito. Bisag wa ta magkadayon, no? Pero nalipay kong nagtanaw nimo. Nga imong naabot ang imong gipangandoy. Kay usa ka na kaabogado. Og akong nakita ang inyong picture sa imong asawa. Mas gwapa siya kay nako. Helen. Nalipay lang ko yatong higayuna. Kaya akong nakita ang babae nga una na kong gimahal. Sa pagkakaroon, 71 anyos na ko. May 5 na ka mga anak o 7 ka mga apo. Dili na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni Teresito nga taga Kalinan, Davao City, apan anak karon sa Manila, Manimuyo. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga reglahan, a tear fell. A tear fell me all alone. Ang maong kaagi gibuhatan ng duwa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higalag, mga suking tipaminaw,
Kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamida. Recorded by Radio Mo TV. Gigan sa RMN Protection Center, area kining tulumanon. Handumanan sa ano pa daw siyang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga taga Ukoy Pansil, Sibula, Negros Oriental. Ang ato matatampo nagdasangan nga Adelaide. Maura ni mong ihatag na ako! Kagamay ko din eh! Bali, ayaw yung Kuya, tao kung matagabaon. nag-away na si mama o papa. Kadadlan mas lang mag-away, day. Saon, kadawli ni Papa, hubog man. Mao nang gamay na ng imong ihatag na ako! Kay magsige ka man kung inom! Ay, pagbuot ha! Ay, pagbuot! Ay, pagbuot! Kaya dili ikaw nagit ang kwarta. Ay, kung pabutis kung buhato, baga ka! Ha? Ay, pagbuot! Ay, pagbuot! Ayaw ko na taas si mama! Maluhay ka mama pa! Ayaw ko na taas si mama! Ay! Ayaw pang hinabot ha! Kinaglagot ka ng inahan ninyo! Magbuot kung buhato! Ha? Ang angay ni kulat na! Ayaw na pa! Ma, nganong gada ka sa imong bag? Di na ako magwantang batasan sa inyong amahan, Idelin. Maumubiya ko din Ma, kung magpabilin ko din hinak, tingay mamatay ko skulata sa inyong amahan. Maong pasaylo ako, mubiya na ko din Kamu nalay bahala sa inyong mga igsuon. Ma. Willie, dako ka na. Ayaw pasagdig imong mga manghod. Pag binuutan mo din Ma, adjust din yung mga anak. Maayaw mikliai, ma! Ma! Aw mao ba? Nilayas niya yung inahan? O mayo hinoon nga nilayas siya? Kana pa? Gamay na akong pakanunon? Nalipay ka nga nilaya si mama pa. Pinyakin sa namalay maatiman sa kong mga manghod nga wa naman si mama. Ay sus, problema naman ani mo eh. Kinahanglan lang at tibano pa rin mga tao eh. Basta mo kaon na, buhi na. Buhi mo ginaglanggam nga naglupad-lupad na. Kana pa yung manghod na kusukin na mula mo eh. Unsa pa? Manrabaho ko. Oh, pag-itaw ka sundan mo trabaho eh. Iskuyan mo wili, may trabaho naman. Ikaw, pag-itag trabaho mo. Ay pag sige standby din eh. Kaya gadugang-dugang ka lang sa akong palamyunon. Unya asa mo sa kumangita og trabaho pa. Nga bata papaya ko. 14 anyos pagod ko. Ay pagkabugo biya tao ni mo eh. Bisa kung trabaho basta magkatabang ka na ako. Pa. Ay, di mayo ay. Pang-apply na sa karinderya sa unahan ay. Kaya nagkinahanglan sila og tao. Sigurado yun nga madawat ka kay bata ka pa man. Pang-apply dito. Ay pagsigig pabuhi na ko. Kaluoy din mo day no. Mao di ay nga bisan og bata ka pa kaayo na nagbaho na ka. O lagi ati. Insaon nga gusto man sa kong papa nga mangita na ko og trabaho. Kay aron ko na makatabang ko sa among kalisod. Dili kay magsige lang kog pabuhi niya. Unyagi mo mama. Nga matod mo ni biya nimo. Hain naman ron. Wa lagi ko'y balita te. Kung hain na siya. Ambot kung magpakita pa baka to siya na mo. Pag-ampo lang sa Ginoo day nga magkita pa mo. Ug pag binuotan dinhi sa imong trabaho aron magdugay ka. Kay timing kayo ta nga nakaamot ta og buutan. Ikaw ba? Nagsige naman lang ka og hatag og kwarta sa imong amahan uy. Bilisab ng imong kaugalingon uy. Pamalit og imong mga gamit day. Maluoy mangkut ko sa kong mga manghuti. Hibaw bitaw ka nga way laing pangita si papa ang pag-drive rag tricycle. Bisa na uy. Kun buto na hunaon, di man nakatungod nimo ang pagbuhi sa imong mga manghud pa. Sa imo man ang amahan day. Ate Linda. Bitaw, dili maayo nga magsige na lang ka og hatag sa imong papa uy.
Tanawa ragot. Sa atong mga kauban, ikaw ragid ang way cellphone. Pagpalit saboy, kay kung dili ka magpalit, mauwahi ka sa uso. Kadali lagit mo labay sa panahon. Walang ibaw hapit ako magduha ka tuig din sa akong gitrabahoan. Og nalipay nilamsag ko nga, bisag ingon inya ako trabaho, o sa katindera, nakatabang ko sa akong mga igsuon. Pero si Mama, kumusta na siya? Magkita pa kami ni Mama. Naunsa ka, Idilin? Ganun nagsigi ka man og tanaw ng building nga bago pa nga nahuman. Ganahan man jud ko magtanaw ana ati uy. Basta wala tay trabaho, ganahan ko magsigig paatbang dinhi. Kay tindutan gud ko sa building. Ang building kang imong ganahan? Dili kang bago nga gwardiya sa building? Naunsa ka dati, di taon ti uy. Aw lagi ba? Abi na kog kanang gwardiya ang gisigihan ni mong tanaw. Kay minyo naman ang pormaha day. Aw, minyo na diay na ti. Kaklaro ang nga minyo. Basin og dili tingalin ang minyo ti uy. Tambok man good. Ana, murag lain naman ng tunuha. Unsa man nakalay ka sa gwardiya? Ha? What ti uy? Ganahan magud unta ko nga musud diha sa building kaysa kung paminaw nindot gid ang sud diha. Unsa man, ganahan gid ka nga musudi ha? O lagi ti. Sige. Karong taod-taod, muari man tong akong amigo nga naa diha magtrabaho, mananghid ta nga musud ta diha. Wow! Ninduta gid ay dinhi sa sud ti uy. Bitaw da. Abi nako og dili nindot ang sud. Nindot man di ay kaayo. Ganahan kay ko dinhi ti. Amaw, tana uy, mubalik na sa tong gitrabahoan. Uy! Uy ate hota ko oy! Ate! Nisutoy man sa tilinta. Kaliyot lang, miss. Hala, ang gwardiya ni duol na ko. Saan kay tuyo inintawan na? Miss, aligadok na ko. Gusto kong makikilala ni mo. Ako na si Lloyd. Ikaw? Edeline. Ako si Edeline. Ah, Miga na talin, ha? Oo ba? Miga naman ka ha. Mahimo mga sa imong number, Edeline? Uy Lloyd, ikaw din ni. Oo, ako tao ni rin. Nanawag lagi ka. May tuyo ka? Naon ta. Dili ka busy ron? Okay raman, wa may mga customer. Unsa day mong tuyo na ako? Kwan, ayaw kasuko, ha? Pero gusto lang ko mahibaw kay ni. I love you, Edeline. Lloyd. Uy, Lloyd. Niya ka mangkot sa akong gitrabahoan. Wala kay duty? Day off na ko ron. Mao na kay gayon kong anhi. May tuyo ka na ako? Gusto lang ko mag-follow up sa akong giingon ni mo, Lin. Lloyd. Maluit taong ka na ko, Lin. Sugtan na yung taong ko. Sure ka nga. Tinud-anay ng imo na ako. Basin og imo lang kong pinuangan. Kaya daghan ba ay nag-ingon nga minyo kuno ka. Ha? Ako minyo? Uy, ulit tao ang taong ko, Lin, eh. Dilin ko minyo. Bisa mga utanan pagkas kong mga amigo. Bisag sa kong nanay. Unsa man, gusto ka nga ako tawagan? Ayaw na. Nituon ako ni mo, Lloyd. Sige na, ako na kang gisukot. Iyat na ta. Salamat din. Daghan kay salamat. Unsa kuya? Imo kong pabalhinon og trabaho? May nakita na ko nga imong kasudlan ng trabaho. Mga ibalhin ta ka. Pero nga naman kuya, ganahan naman unta ko dinhi. Dili ay. Kinahanglan nga mo balhin kay trabaho. Para malayo ka ng Lloyd. Kuya Willie. Pasin og nagtuo ka nga wa kumahibaw nga nag-uyab-uyab ka ng gwardya nga si Lloyd. Kabata pa nimo? Nag-uyab-uyab na ka? Kinahanglan nga mo balhin kay trabaho. Para malayo ka ng Lloyd. Lloyd, mingaw na kay ko nimo. Igamsab ko, Edeline. Mingaw sa kiko nimo. Kung po ka panawag ni mo, di natin kita magkita. Kay, ibalhin naman ay kagtrabahoan. Gusto man gud ni kuya nga malayo ko nimo. Mong iya kong gibalhin og trabahoan. Edeline, di ko gusto malayo ka na ako. Mahal kayo tika, Edeline. Lloyd. Sige pa mo. Kuya Willie. Brad? Unsa mahinoon eh? Ako ang ganing gibalhin kay trabaho si Dilin. Aron magkalagyo mo. Nagkita mahinoon mo. Sorry kay Brad. Nahigugman ako ni Edeline. Pasaylo ako kuya. Ayaw lang gud kasuko ni Lloyd kuya. Unsaon nga nagkasinabot man mi. Mo na, Brad. O garang gikamuto nga, tininood ning ako kang Edeline. Mato ko sa inyo.
Mga tubang ko sa imong amahan. Mamay ko. Lloyd, Wala tayo mahimo eh. Kaya nagasinabot naman ka mo. Di lang kong supak. salamat pa. Unya, kaya di pa man mo makasal. Pag-ipo lang una mo. Kung masakto ko na si Nadidili na pagkasal mo. Basta, brad, panggaag yung tao ng akong manghod. Ay, kabala ka, Brad. Ako isa din yung magbalipayon si Dilin uban ako. Salamat, Lloyd. Og isaad sa nako nga mahimo kong buutang asawa diha nimo. Kay mahal ta kaayo ka, Lloyd. Dilin. Nag-ipon mi ni Lloyd og nakabaton mi og batang lalaki. Sa pag-edad nako og 19 anyos, nagpakasal mi ni Lloyd sa simbahan. Ako magmahay kay pinangga man kaayo ko niya. Ug sa akong inahan nga Sir Erlinda Tilibreco, fundador, kun hain ka man karon ma, pakita na intaw namo kay gimingaw na kaayo mi nimo. Kun mahimo, contact ini nga number 0923-835-8706. Hindi na lang kutob o daghan salamat sa pagtagad ninyo ni akong tampo. Mao kita mga higalan kaagi ni Itilin, nga taga-ukoy Pansil, Sibula Negros Oriental. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa kaawit. O gingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Robinson. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Sanay di na lang. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mungkining usa ka lalaki nga taga Mabinay, Negros Oriental. Agar tamatatampo, nagdasingan nga Robinson. Recorded by Radio Mo TV. I love you, B. Robinson, Mani tinuod, B. Love ti ka. May chance ka kunin mo? ang tinuod son, kinahansad ko nimo. Kuno ka na, uyab na ta. Robinson, ako na kang gisukot. Salamat, B. Ngawa ko nimo pantusa og dugay. Salamat kay kaayo. Haya ko nimo. Gisugot na mo kang bibi. Lipay sa bitaw kay ko bay. Ngaya kong gisugot. Pengi ko na sa bibi bay. Kay swerte na kay ka. Ay nga nagkauyab ka niya. B, dugay na kita nga nagkauyab. Mag-live-in na lang ta. Live-in? Mag-live-in ta. Wa pa manggugoy kwarta nga para gastos tong kasal. O nga, mag-live-in lang sa ta. Sige. Anya, asa man tapuyo? Kuan, kaning namamilaing bahay nga wa na mo gamita. At wala tapuyo dito. Sige. Kumusta ang bagong minyo bay? Bagong minyo, God. Unsa man, nakasal ako? Minyo ra bitaw waga na. Uy, hey. Na makikaipon nga babay. Mamang ka. Pero, lingaw ba yasa ni nga, kuan, kanang doon na kayo matawag nga asawa bay? Kay iniguli na to, gikan sa trabaho, nanay mo andam sa itong pagkaon. Maugid bay? Nga ikaw, pangita nagbabay. Aron na mo atiman ni mo. Be? Kuha sa lakong dao? Sabi man din eh. Be? Wa man diha sa inyo, Robinson. Ha? Asam na siya ma? Ako man tong nakitaan nga nilakaw. Ambot ko na hain to paingon. Din man di ka. Ano makagganina sa kong pag-abot? Ay, niadro ka diyot sa kong amiga dong, uy.
Nagpahibaw unta ka, nga mula ka. Mitsa unta ka na ako. Magpahibaw pagit ko nimo? Nakadiyot raman ko? Bibi. Recorded by Radio Mo TV. Huwag na masuko man ka. Kisa dili maglagot nimo? Kadiyot raman kay ko. Mananghit pagit ko nimo? Sige na, sorry na. Ay nalang ko kasukogod. Sorry na. Naag yung mga babae ngayon na anak, bay? Gamay ra bikil ba? Nakalitan ko sa batas ang ipakita ni Bibi na ako ba yun eh? Ano ginaingon, bay, nga kinanglan nga imong yung patas anang imong pasensya kay ningkog mamang kaniya. Noon sa mas Bibi nga nagsige magkatawa nga nagkatubang siyang cellphone. Be, katug na be. Ayun na lang katugdong. Papakado ka Kasi na nakachat mo. Nagsige mo lagi kagkatawa diha. Sa mong GC. Nabong may classmate na kinkulit ka no? Nilingaw lang ako sa mong konbo. Mo ba? Ya, una lang ko ni mugtog ha. Kay may trabaho pa ka ugma. Maayo kay nakit Auntie ka Robinson. Kay nganom day ma. Bantay-bantayin ang imong ka-live-in ha. Kay ikaw ra bayay gibantayan ana. Kung mulakaw ka, mulakaw sab na. Unsa ma? Kisa may nag-ingon? Di na kinana may bawo ka. Tubaga lang akong pangutana. Asa man ka paingon ng mulakaw ko? At doon mo gusto ko mga amiga, good. Ano itay may magdi mo ka ng mulakaw ko? O gusto may gusto ni mo. Nung magsigi kog mokmok din sa suok. Magpaabot kung kano sa kamo abot. Kapoy bisay paabot ni mo, ha? Kikapoy na ko din isbay. Mayom ganing ilayas din, he? Baby. Mayo kina sayo ang among trabaho. Makapauli ko sayo. Ako ni rumahibawan kung milakaw na basab si Bibi. Cute yun mo, eh. Si Bibi na may kuyog ka lalaki og. Sweet ka sila. Bibi! Kung sa ibuti pasabuti niya ako nakita. Nga may kuyog kang lalaki. Og sweet kayo mo. Iyak mo iyab eh. Sa'yo uyab? Mauna Robinson. Siyang bago na kong uyab. Ako ni classmate sa una. Huwag na nung imamalikibuhat ako. Nga nung nakita makagain. Nga niyaman kong imabana. Excuse me? Biliti ka ba na? Iwa pa ta makasal. Imo ra kong kalib-in. Og may katungod kong mangitaglain. Pauda ay nga pirmi ka mula ko kay may ikatagbo di kang laing lalaki. Kasakitan naging buhat na mula ko, may. Sorry, Robinson. Nawa na akong gugma ni mo. Mapangitan na naglaing babae nga para gyud mo. Baby. Ginawa ko naman. Wa gyud ko magdahom. Nga binuangan na ko sa babae nga akong gimahal. Sa pagkakaroon, nagpabilin pa kong single. O nagpaabot nga unta, may tarong nga babae nga maabot sa akong kinabuhi. Di na lang kutubog, dagang salamat sa pagtagad nining akong suwat tampong. More powers sa RMN.
Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni Robinson nga taga mabinay ni Gross Oriental uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga dagalohan, sanay di na lang. Sana'y di. Ang maong kaagi gibuhatan no duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing magubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higalag, mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gitapit sa papadaha. Sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kinabuhi ka naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Uba ka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyo pagpamina. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Magkining sa kalalaki nga taga Poblacion Bourbon nga tumatatampo nagdasingan nga Ruben. Ayo. Inita? Mayo. Mayong gabi eh. Ay, sige sama na. Si Ruben nang. May gabi nang. Ay, oy, ikaw manggudi ay ni. Ay, madis ni Nita. Ipaka mo may nagkuyog. Wa man mi magkuyog nang. Wa di siya din sa inyo. Abi na kong niya siya din eh. Ay na, nagtuog kong kamo ang nagkuyog. Tuaron siya sa stage kay drama man ron sa DYHP. Mutanaw man kuno siyang drama. Oh, mau ba? Ako lapaso nang. Unsa ko di ay, oy, habi ko bang kamoy nagkuyog. Hala apasa to. Pero may kauban siya mo pauli din sa bahay. Ay, napitas ni Nita. Ang gitiksan. Ang gi-reply. Oh, para. Ako na siya nakita. Uy. Kisa ng lalaking ang tapad. Pero lingaw kasi nagkisulti. Siyan siya kapak. Nalingos drama. Ako siya dulan. Manabi na ko. Uy. Oh, ngam lagi ka? Ni amo gani ka. Sikinsa siya, ni? Iya kong uya bay. Ah, iyaw din mo ngita. Aw, hello bay. Rico ko, taga-kahil ko. Nabot ako din kay tanaw lagi drama. Mabi daw. Lingaw kay mo sa kong uyab. Nga nananaw. Abi na ko. Kami uyab. Ruben, unsa pa? Ni ano ko din nga aron ko malingaw. Ni tan-aw ko drama. Ay kog bad siya ta, okay? Si Aro. Huwag yung kagkatiks na ako. Nagkuha ako. Kaya madungan taga sa stage. Kaya punta natin drama sa DWHP. Naguna-una yun ka. O, tingali ba ka ano? Kung kasabot at mong Rico. Nga mag-abot mo dito. Hoy, dito rin ako nakaila si Rico ha. Wa mi magsabot. Ano bilak ka lagi ka? Huwag ka mag-tiks na ako. Gusto ko mulakaw nga ako ra. Nga dili ka kauban. Kay gipulaan ako sa imnahong. Gaw, ngano ka uy? Kulot gud ng imong agtang. Di man halos mag-drawing ng imong naong? Nag-away mi ni Nita gabi eh. Nagkuyog pa gani mo kay nananaw mong drama. Lagi. Huwag ka malipin na tabo gabi eh. Ah, waka ganahis drama. DYHP good to. Uy, makalupig sa DYHP basta drama, uy. Ikaw rin wak ganahi. Mugi ako na dungdad gabi is mga tao, no nga. Nga kadungan ako blakaw. Pag human sa drama, nga nindot kayo ang drama. Makabitin lang ko, no. Sige, uy. Biyaan ta na kadiya, ha. Di-text na akong uyab. Nangita naghain ako, no ko. Gidool ta man lang gud kadinhi kay nakita man tika nga ikaw ron ni Sara. Relax, uy. Ayaw pa das tama. Nung sabot taon. Lakaw na eh. May nangita na nimo. Lagi, uy. At tuwan pa si Nita, uy. Tingalik nangita na sa to nimo. Uy, away. Padugang sa pusta na imo, do. Ay. Ato na ko si Nita silang classroom. Bisag naglalis magabi eh. At tuon gid ko siya. Aron magkadugang mig lunch. Kating classes mo sila. Oh. Sila? Kasi ikaw bang ninita nga ni kating klases? Ang barkada niya bayot ni Dundun. At tukot sila kahil. Nauli na ba kasi Nita? Pidagi mabihan na eh. Mag-alas 7 na sa gabi eh. Agahayon, ay paano po na po. Ayaw ko gunali ang imong
Uy, si Ninita. Siya nung nagilak. Magdali ko. Ulaos ko sila. Igo na. Ay na paghilak. Nganong ni angkol maka ni Papa nga kitang kuyuga, nga dili man. Ang naluin ko tanaw mo nga. Pwede hila ka. Kadahapo sa bako si Papa ni mo. Nga muna pa siyang panit. Magtabaw ka. Killjoy kaayo. Ako lang giingnan nga. Kitang ko yoga. Aron, makuha ang iyang kasuko ni mo. Nganong ni kating klasis na ka? Namutong ramagod mi. Kung ganang ka mamutong, isulti yung taga ako. Nairi kang butong sa amo. Dadaan tati ka. Puol man. Paul? Waro lagi ka magalaag. Klase ko ka. Ikating klase sigod ka. Kamong dundun. Aron ka mamutong. Hindi ta katarungan na. Lakaw na bi. Utrusad ka na. Uulog kay kag naong Paulis inyo. Uy, ako na ba nakaluwas mo ha? Nagyandangan kag bunali papa ni mo? Pwede angkon ko nga, kitang ko yuga? Lagi. Maulaging lakaw na. Naglagot ko ninyo tanan. Gaw, maayo ka suroy ka din sa amo. Gisugo ko mama. Na ipakuha iyang gigamang kwarta ni tiya. Nasa mama ni mo? Oo, naa. Nagpaabot ni mo. Pero, magsulti una ta. Ha? May tungkol sa unsaman. Pili naman kabuok na kasulti na ko Nga, nakitaan ko nila si Ninita. Nga may kuyog na laing lalaki ko no. Oh, si Don di gali. Ang iyang barkada bayot. Maupatak daw nga. Wa ko niya tagda. Nakaila si Bong Dondon bayot, Dili si Dondon ang iyang kuyog laing lalaki. Og, mura ko nag-uyag ni Ninita. Kay sweet man ko no kaayo. Nganong niya ka man ko no? Ngawa taman gani ka tagda dito sa school. Ni anhi ka sa amo. Mabita may anhe ko. Aron di ka mag-episode ako. Og magkasulti kita. Ayaw pagsalig ka, nabuto kayo si Papa nimo. Naglagot para ba ko nimo? Ako naglibog ako. Nganong nasukop kag mayon ako. Huwag ka nakitang rason nga. Angin mo ikasuko na ko. Buguag nimo sa? Lisod ba nga? Wa na ko'y gusto nimo? Ha? Lisod ba ng sabton? Giluod ko nimo, mao nga magbuwag na lang ta. Unsa? Dili ko masugot nga magbuwag ha. Dili ko masugot. May lain akong uyab, si Rico. Nagkailan na kaniya, di ba? Siyang bago na kong uyab. Magbuwag na ta. Naunsa man pag para babae lang imo hilakan. Dili ko magkadawat ka magkigbuwag siya na ko. No. Dili. Duwata, lalaki ka. Mawa nimo. Pagitaglain, Siya nga akong gikanang langgaw. Siya. Mahal ako si Nita. Gaw. Dili ko magkadawat ini. Dili. Niyan ko sa barangay Kail. Huwag mo na ni gustong atis nga. Nagwas gigagaw sa iyong kaila. Nga nagkailasab ni Rico. Ang bagong uyab ni Ninita. Manaud ko din sa motor. Oh. Ginuo ko. Ikaw? Niya ka? Uy, bye. Saan ka rin sa amo? Hoy! Sabang maka! Nasab ka rin! Nangalit man ka? Nabuha ka na ba? Oh! Nabuang na ko! Nabuang na ko! Sabay ka usahan mo, ha? Lumbang maka! Nangiyog kang uyab! Nahibaw kang uyab si Nita! Pero niintel ko ka! Bay, saan din ako kung gipulaan na sinita ni mo? Kay boring ka? Kung day love na sinako? Gusto na imong nadungog, Ruben. Na-inlove kong Rico. O wa na ko'y gusto ni mo. O ayaw, ipamugos ng imong kaugalingon. Ayaw pag binugo. Oo! Bugo ko! Bugo kayo bitaw ko! Inailap ko sa babae ka may klaro! Gabaan naman ka na ko ba? Nagtarong ko sa atong relasyon. Huwag ko mabinuang. Pasalamat ka na in love ko ni mo. Bisig dili ka gwapa. Sexy lang ka, pero dili ka gwapa. Pero na-inlove ka. Oo, lagi kay bugo ko! Bugo ko! Lagi mga babae nga hilason. Salig kay sexy. Nindot og lawas. Feeling gwapa. Lili ba gwapa? Kanon lang ko nanaway kay naka-move on naman ko. Para na ko sa una, sininita ang pinakagwapa nga babae para na ko. Tapa masago, kakita ko babae nga para nagin ako. Nagkutob, more powers RMN. Mao ka mga higalan kaagi ni Ruben nga taga Poblacion Bourbon